nagsil na ako ka rin, nagsil eh. Pangpaswerte ko sa iyong tindahan, palitan na dayon eh. Gawa po na kong kuhod, uy. Dang! Bastos, makikakul. Iring mo. May istorya mang kanak. Ano sa pagkahali ni mo? Kailangan yung gilok, ayun no. Saan naman eh, gutom na Scammer, di mo ha? Gutom na naman kayo! Gutom naman ka inak, nagsige nagdaguop akong kuto-kuto nak ba? Gutom na kayo maoy. Lagi wa ta kadawat atong ayoda nga tag 960 nak. Gani, magpabuang-buang sa tata. Kaya mamaligya na lang ko nak, pero ani nak. Usa man. Kanang isuroy ta kanak ba, magpairing-iring kanak. Isuroy ta ka, pas anon ta ka ipang suroy ta ka dito. Magana Ba para makuha tata. Ha? Sige, Ginagawa mo. Papap ko, papap. Budget mo ba siya? Buwan man tableng. Tableng. Gago! Tableng. Gusto budget niya. Okay ka na siya. Ulan pa utang. 1 month. Oy, madam. Budget, madam. Ha? Pautang ang barato ka ni madam. 1 month to pay. Madam, pautang. Ligton ka na si madam. Utang na? Oo, pautang madam. Ligton ka na si madam. Di ka magmaya ni madam kung magkuhan mo si mong bana. Papapapap. Saan papapap dong? Bisan unsang sakyanan ay mga jeep, PUJ, na ay mga truck, napagani mga motor, nga nagapatukar anang Kani madam, ulan madam. Di ka magmaya ni ma'am kay madam kay murag mapas Pilipinas madam. Pag mapa na sa minaana sa murag mapa. Kani madam, tas gwapo pa kay design madam. Dong lagom ang kani dong. Design mo na madam. Murag mapas sa Pilipinas madam. Usa pa gwapa ani Ginoo ko. Gwapa kay madam oy. Gigamit man siguro nimo didong. Baga pa man ni dam. Ha? Goods kinigdaan madam. Kung sa pagkagudsa nga naglakra pa mga laway anyo. Kuan man ni madam, design maguna siya madam. Huwag batong ko di ko ana. Dahil mo gabi. Asa na mo? Bitchit na madam, likon kini si madam. Pwede mo magkuha siya yung bana ni madam. Bidshit ne? Oh, bitchit. Mura pa gid trapo. Design ra man ni madam, okay gid ka ng bitchit ng ulan madam. Pilihan na lang mo sa duhan madam. Okay kini siya. Nailama. Dili, design na siya madam. Gigamit naman siguro na. Gikan ko ni siya Thailand ni madam. Thailand? Oh, gikan siya Thailand. Wow, yung Thailand niya eh. Oh, gikan siya madam, oh, likon kinang. Bago pa ako diri madam. Lagom kayo dito. Dili ko na dito na lang sa Pikas. Pikas. Kay Brag. Di na pwede sa kuha na. Dito Pikas. Oh, sige madam. Sige madam. Sige madam. Sige. Go. Uy, sa mo siya. Ako tayo hilo. Papap call. Gawa po na kong kuhod, uy. Alam, may kolektor. Kolektor na, oh. Didiis na. Yo. Dam. Lakoy kwadra dam, product dam, sigaran gani dam. Sulit kini dam. Di ka magmaya ni. No, si makasapong sang ba daw ho ka ba daw? Dili. Basta sulit kini. Sa nga solid man na dong. Dili ka magmaya ni. Eh para gini si mo. Suman gusto ka ni. Kita ka si mo. Na makay lighter dong, apel makay lighter dong. Aw. No, na apel dong. Basta. Good sige na dong. Gusto ni para gani si mo. Siganan ka. Nindot ka ni siyang balay kung display mo ni. Sige dapat kita ada ko be. Sama na. Product na. Gusto kino. Wow, kakit ba ani? Magluk-luk ang kamot mo. Magluk-luk. Alam mo ra bindot lagi na imong product dong. Maganan ka ni. Nice kayo dong. Pila man pud di dong. Rato ra ni dong. Napila gan dong no. Mga 5,000 dam. Goods na. 5,000 ni. Tanaw. Anak gold ba? Gold color no. Wow, gold. Indot yan no. Di ka Mahal ba ano oy, di ko ano palit oy. Alam na. Yo ba ko na mag-graduate ni. Di ka magmahaya ni king ano.
Pampaswerte ni siya. Ay, dili ko dong. Ano dili mo Di ko ganali? mahal ka kaayo, tapos gamay pa jud kaayo. Rato ra kay ni para si Pero mo. magkaroon lagi mo gamay. So bang maligyan ni 5,000 ni. Pero para si mo yatang no si mo 5,000 ra. Sige mo lang sa uban, hinatay mo para sa kuya si Komel. Kani daw. Pag ibaligyan ako ni si Oban, 10,000 yun eh. Oh, Pero para ni si mo, Oh, suwa. 5,000 ra ni. Barato kay ni para si mo. Dako lagay katunga ang kung gihatag para si mo. Kanina 15 mil, pero 10 mil. Di ko magpa-scam dong, ito dong. Wala di ko ganahan na. Gaganani. Di ko magpunat kung bisin na pala ay maabot diri ah. Sige na, bala ka naman. Ginak pas anon ta kanak. Pagpagaan lang nakakay basing makalibang kog inulasan mo na kung takbay kay kanak. Oh, iring mo diha, iring! Pampaswerte ni nga, iring! Labi kayo ibutang sa inyo ang tindahan. Naswertihon kayo mo, ani, daghan kayo maghalin, ani! Oh, iring mo diha, iring! Wapa ka, iring! Libre po sa inyo, ani! Swertihon kayo mo, ani, gusto ko palitan ninyo, ani! Oh, palitan na ni! Oh, nagsil na niya, iring, nagsil, ni! Pampaswerte ko sa inyo ang tindahan, palitan na dayon, eh! Lingupog ba? Kada ko man maligya, unsa mo pribiligyan ni? Kay mauna ng last na lang ni, isa na lang yun ni. Balitan na. Unsa man na day, sir? Oh, palitan, last na lang yun ni. Mauna lang yun ni isa. Ay, dam! Mo palit kag iring dam, pagpapungsoy dam, magpaswerte dam. Gago! Iring na, sir? Dam, palit kag iring dam. Pagpaswerte sa imong negosyo dam. Dili gid mabad ang bisita imong balay dam. Libre pungsoy na pud ni dam. Sure ka iring na daw? Iring dam oh. Ah, palitan na gid ni dam. Guba lagi na nga na, sir. Basig factory defect na, sir. Dam, palitan mo akong item dam, baligyan ako ni dam. Wala gud si factory defect, ma'am. With inside naman gud ni. Mahalon ka yun ni oy. Ha? High tech ni, lahi ni sa kanang mga iring nga baligyan diha sa mall mapalit. Mahal na, wala ko sa mahal. Mahal ni. Bakit nagkagnaw na? Na, palito ni mo dinam. Ang imuhang balay dam dili gid mawad ang bisita. Magsige man ipanawag bisita ing ana o. Mangduol ang mga bisita ana, magtindahan pud ka. Mga customer mangduol ta na sa imong tindahan. Palitan barato na lang Abi kanila. dito mo to nga makaswerte na sa ko tindahan kay dari sa ilok mandan giluod ang mga tawo kaon. Kita na sila ilok oh. Pungsoy man na nadaot man na sa pungsoy na sobraan mo nang naingana. Ay, napuno niyo pungsoy. Tanay sige na diha ning sulod. Ang palitan akong item dam, baboy nakigpas andam ba may na lang po dam magapalit mig bugas dam. Sige na dam, palitan na dam, wala lagi ni defect dam. Goods lagi kay ni dam. Tamon dam, palitan nimo ni dam. I-check kung angin mo i-check. Wala din mo i-check kung gubat na bang battery, wa pag iguba ni i-check. Asa yung baterya ni? Na diri rapid i-check ang battery. Agoy. Taman. Palitan nimo. I-check dam kung may mga guba o kung guba. Imuhan na ni hatag na ako si mo. Kung may guba, paliton gyud mo. I-check. Okay, go David. Goods lagi kay na dam. Sa kagul sa ni ang mata libat man. Ana man na, magpaswerte gay na no. Lahi na sa imong mga iri nga pangsoroy. Wala ra ni lahi ni. Factory defect gina ba? Asa yung baterya ni? Na diha. Nako yung battery. Wa buli ang battery ani. Para dugay manubat. Para dugay manubat. Battery man sa truck. Kung gusto mo tapak ba? Oh, di ay. Dang. Bastos makay kakol. Bastos makay kakol. Bastos makay kakol. Iring mo. Ning istorya mga anak. Sa pagkahali nimo. Kailangan yung gilok kayo no. Sa naman ni gutom na naman. Ha, karon mo. Gutom na naman kayo. Bastos makay kakol. Dubuli nga battery. Battery sa truck. Ano nga battery?